Ang dugo sa pakigsaad. Mga Hebrewhanon Kapitulo 13, mga bersikulo 20 paingon sa 21. Karon hinaot nga ang Dios sa kalinaw nga nagbanhaw sa atong Ginoong Hesus, ang dakong magbalantay sa mga karnero, pinaagi sa dugo sa dayon nga pakigsaad, magasangkap unta kaninyo sa tanang maayong butang, aron kamo makatuman sa iyang kabubuton. Sa kadaghanan, nahimong misteryo nga nung daghan kaayong mga halad ang gikinahanglan sa karaang balaod. Nganong daghan kaayong mga biktima nga nagkadugo ang gidala ngadto sa altar. Apan ang dakong kamatuoran nga gitipigan at tubangan sa mga tawo o gisilsil sa hunahuna o kasing-kasing, mao kini: kun walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan. Mga Hebrewhanon Kapitulo 9, bersikulo 22. Sa matag nagdugo nga sakripisyo, gihulagway ang kordero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Juan Kapitulo 1, bersikulo 29. Si Kristo mismo mao ang nagmugna sa sistema sa pagsimba sa mga Hudiyo, diin pinaagi sa mga tipo ug mga simbolo, gilandungan ang espirituhanon ug langit ng mga butang. Daghan ang nakalimot sa tinuod nga kahulugan niini nga mga halad, ug ang dakong kamatuoran nga pinaagi kang Kristo lamang adunay kapasayloan sa sala, nawala kanila. Ang pagpadaghan sa mga halad pasiguli, ang dugo sa mga toro ug mga kanding, dili makawagtang sa sala. Usa ka leksyon ang gilangkuban sa matag sakripisyo. Nadani sa matag seremonyas, sulimni nga giwali sa pari sa iyang balaan nga katungdanan o gisilsil sa Dios mismo, nga pinaagi sa dugo ni Kristo lamang adunay kapasayloan sa mga sala. Ang karaan nga mga magtotoo giluwas sa maora nga manuluwas sama karon, apan kini usa ka Dios nga gitabunan. Ilang nakita ang kaluoy sa Dios diha sa mga numero. Ang sakripisyo ni Kristo mao ang mahimayaong katumanan sa tibuok ekonomiya sa mga Hudiyo. Sa dihang ingon nga walay sala nga halad si Kristo miduko sa iyang ulo ug namatay, sa dihang pinaagi sa dili makita nga kamot sa makagagahom, ang tabil sa templo napika sa duha, usa ka bag-o ug buhi nga dalan giablihan. Ang tanan karon makaduol sa Dios pinaagi sa mga merito ni Kristo. Tungod kay ang mga tabil nagisi nga ang mga tawo makaduol sa Dios, dili kinahanglan nga magdepende sila sa pari o seremonyal nga sakripisyo. Gihatag ang kagawasan sa tanan aron direkta nga moadto sa Dios pinaagi sa usa ka personal nga manuluwas. Ang tibuok hunahuna, tibuok kalag, tibuok kasing-kasing ug tibuok kusog gipalit sa dugo sa anak sa Dios.